Dito, sa lungsod pinabangan ni Kabistar kay Jerry, believe jud ko, no, sa team kalabungan ni Kabistar Jerry kay sa pag ninot man to ilang Christmas lantern, kani of course na daot man sa bagyo. Dali kang recovery ka Kabistar Jerry, no, sa tanan nga mga kuan, gigamit ang tanan nga mga heavy equipments, tanan nga mga ekipo nga magamit das lungsod sa pinabangan para madali ang clearing. Di as long sa pinabuhan ka Mr. Jerry. Ingon ana ang kadabuhat, no? O kaabtik sa kalambuan di as long sa pinabuhan gihimo ni Mayor Glenn Barikwato ka Mr. Jerry. Ana nga ang kamo nga taga pinabuhan ayaw mo pagtuo sa mga lingla ni anang liplip sir na wa man gani na makabuhatag yon konsehal man adya. Wa na maka hatag og bisag usa na lang kabalaod noon nga naduso sa konseho diya sa pinamungahan aron ma puslan sa taga pinamungahan ha kanang iyang gibuhat diya matuog lang na sila panahon sa sesyon din pukaon na siya mga kaubang konsehal nga nahuman na ang sesyon pauli dito sa inyo aron adto kamo padayon sa pagkatuog ha og kana ang mahimong mayor ingon sa niya na nga itong mapaabot nga mo report na siya sa iyang opisina o niya katulgan lang mo og wa kanay mahimo nga proyekto din ha sa lungsod sa pinamungahan. Lantod pagkasulti, nga ito kang lip-lip og nutunyo, hala sige, mas maayong mupahuhay na lang mo.